What's up? What's good? What's new mga Bisaya? Okay, today's agenda. Actually, ako ang nga agenda karon. Ask me what and why. Kakatulog si Mark. Gikan mong si Mark sa Bulwa. Kaya na siya gihato, nagparehistro, nagtag-LTO. Basta kaya subo siya siyang kuya. And early siya ni mata ganina morning. So, that's why, karon splak kay siya. So, ako plano, guys, i-annoy siya. Gakaulit si Mark every time ginapukaw siya nga, natulog kay siya. So, nga po haton kay ato siyang pukawon. Ato siyang samukon. Ba't mo na ito yan to? At dira mo makabalo kung nasa si Mark na ko. Maxine, come here. Bab. Bab. The tractor is red, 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 Bab. red. The heart is red, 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 red. The butterfly is red. Mata na ba? The butterfly is Bab. red, red. Bab. Green, green, green. The leaf is Bab. green, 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 green. The apple is green, green. Mata na ba? Kuya sa mo! Mata na, uy! Mata na, uy! Mata na, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Bab, kailangan na ka mamata. Yellow, yellow, yellow. The bus is yellow. Yellow, yellow, yellow. Bab, Yellow. The sun is yellow. tawag ka ni sa mama siya. Aka, ka. Bitaw! Ipanawag sa doka kadali kaya sakyanan daw nasa kilid. Orange, Ako nag-joke. table is orange. Bab, Kuya Sabo! The chicken is orange, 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 orange. mata na, uy! Is orange. The Sige na. pumpkin is orange, orange, orange. Mata na ba? Instagram, ano? Purple. Purple. The umbrella is purple. The umbrella is purple. The umbrella is purple. Ganyan na kawalay time sa mga, Beb. Beb. Kaya na kawalay time sa mga. The chair is Ano ba yun? brown, brown, brown. The Ah, siko ka, Beb? Brown, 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 brown. The paint is brown. The paint. Mata na ba? The paint is brown, brown, brown. Mata na. White, white, the snowman is Beb. white, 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 white. Gutom si The Maxine. boy is white, white, white. The Gusto siya mag-eat. white, Kasama makayo. Ikaw na yung gusto. Naula. Tangina, kamera. Naula. Kung na bisa kamera ha. Gisiko na gito ni Mark. Sige na. Sapa ni si Mark Nets. Mata na ba? Super Saiyan ko diri karon. Puyo ba ako? Kiss na lang. Kiss. Yaman. Beb. Paulo ka oh. Sabi ay. Hi. Wala siya. He's awake! You're awake! Nagtanga siya guys. Ginok ko kay gisapot. Kaya ako na lang gipo. Yupo!
Kabayas ba ni mo? Bako kay. Na-fail siya sa contrap. Okay ra? Ah! Hi Mark. How's your sleep? Tarawad ka! How's your... Okay! How's your sleep? Kaya mo makong gisugdan, diri magsugod ang tanan. Hindi ko na mo mapili. Di ba? So, sa mga Team Maika, dara and Team Mark, diri na ito magsugod! Pero sure ko, sa ko among mukuan. Sa kong team padulong. Dalhin pa kay kog baon diri guys. Masus kay. Dalhin pa kog baon diri guys. Dili mo magmay sa ko ang mga team. Pero kung kay Mark mo wala. Walay. Karon pa lang gani. Gisapot guys siya, di ba? So mo na kung ganahan ka nang kasapotan si Mark na dito ako maglagot siya sa kuha. Ate, lamig kaya itong tulog, bukaon gid ka. Wala dyan mo kanina akong point. Di ba? Maulit ka. Pangit ka. Ito, ang guwapa ka. Tumintas ako, di ba gwapo ko? Basta. Nakitamos na. Success ato pag-anoy kang Mark. Gisapot sa. Kalagang ko nag-zumbag. O, diba? So, if you're new to our channel, please hit the button subscribe, like kung iganahan mo,